Madyong bunta guys, magawas ta karon sa apartment, kay manglakaw ta. Manaog dayon nga sa elevator from 11 to basement. Kay tuwa dito ang car park. Then, karaon kayo kong husband guys. Sakay dayon mi sa car, undyana day Philippine flag sa likod sa among car. Then, never forget ang seatbelt na adyo na diri permi sa Australia. Then, pagkawas tayo ta sa car park, nindot kayang adlaw karon, init na, humana ang winter. Then, mag-drive na ta guys, padong ni Rhea. So, makikita ta ni Rhea karon. Beautiful day, love. So dinhi sa Australia guys, sa pedestrian, muhunong jud ang mga sakyanan. So ang mga tao di na sila maglingi-lingi kay automatic muhunong jud ang sakyanan sa pedestrian lane. Mga building nga rin guys, kasi klase lang jud og porma, parehaan ni mura siya og kanang diamond bitaw og porma. So gitawag ni siya og jewel building. Kung nakita na dahil mi ni Rhea guys, to siya sa pikas nga kalsada, amo lang siyang gihuwat nga motabok. Karon guys, padung mi sa Harbour Town kay na ay iuli si Rhea nga iyang gipalit nga si Nina. So kining Harbour Town guys, usa ni siya sa lugar din sa Gold Coast nga daghan pong mga barato nga mga baligya. So dire mi sa Cotton On na iuli si Rhea dya. Mopili ra kuno siya og ipuli ato. So man ni mga presyo nga ni guys, ilang mga sanina madadara pod ang mga price $10, napoy $5 siya nagpalit ang banaw ko sa ka t-shirt $5 para suoton ni sa siyang trabaho. Wa ka jud may namalit guys kay wa pa man mi sweldo. Bitaw guys. O daghang mga barato diri og naa mo sa Australia sa Gold Coast. Pwede ra jud mo ngari sa Harbour Town kay daghang mga sanina, mga barato, siya mga klase-klase pod. Nakapili dayon si Rhea sa katong gipuli niya nga giuli. So nagpalit mi guys og McDo fudge og hapong bana. Nya si Rhea pod kay gigutom. Unya padong na mi sa gistehan ni Rhea amo sa siyang ihatid ngadto. Kay arong pod dali ra pod siya makauli, mga 25 minutes ra ang biyahe padong didto. Kay wa man pod mi laing buhat rong adlaw. So amo siyang ihatid unya mohapit pod mig pangita og kanang mga for rent bitaw nga mga apartment or mga bahay kay plano na mo mobalhin na pud mi og kanang puy-an. So madyo na lamang pud rong adlaw kay off mi maong maghinay-hinay lamang pud mi og kanang house hunting pud. Tsawa ra pud na dugay, naabot na pud mi sa gistehan ni Rhea. So kining lugar nindot pud siya kahilom. Diya daghang mga bahay po, diya peaceful po na rin. Mga nakahapit mi og na ay for lease. So i-check lang na mo pila po price o ma-afford ba po na mo bayad per week. Nandiya naglibot-libot pa mi, nangita mig lain. Nami po nga rin na sila park. Nandiya hayahay po, di ka dyan daghang building, di paras katong among gistehan ba nga. Takas ka dyan building. So unta maka kita ra po mag-ingani nga klase nga lugar ba nga murag hapsay. Nandiya, maura to guys, karong adlaw, nakagawas mi sa among apartment. Nandiya, nakapangita po do ginagmayng mga for rent. So, nanguli ra pud mi dadyon. Nandiya, salamat sa pagtanaw guys. Magkita na punta sa sunod nga vlog. Bye-bye!